pare George. Magdamat ganas niya may ta dito'y bara. Ay nawaw. Tinakmat ikas-kaso ti loko. Ti mat cellphone na ti dumdumugan na. Nagkultitak man. Ay, pare George! Dakiti parikot, tomboy. Itayak pa'y asaw-asaw. Hindi nakmatikas-kaso pare. Kasanumat ngamin. Kat ti cellphone mo mati dumdumugan. Sapay nagmayati sa mga cellphone. Pasensya kang pare. Anta ngamin, kachat ko. Sino ngay manan? Rosie ka naman tinagan na. Isuka di tinang isuka tamkan ni Hazel, pare? Napintas ka na sila ito'y, pare. Masadag ka. Tayo bagitak tilatawa na, pare. Masadag ka. Yan. Ay, nawawa. Isesin na lang data, pare. Talaga napintas, pare. Flawless. No, kailangan ka. Mabaling ka din nga video call talaga. Tapno makita dati tunggal maysa. Makapaumamat no audio call lang, Rosie. Ay, kuwamin, George. Ada kiti pagtrabaho kita. Nakababain mat. Nabayagan na kachat na. Nga maging gayta. Di mo lang tamag kayat nga video call ta. Sana balin, dadamat isisend ko kin kaaladawan ko. Katlo inaldaw pa niya gisendakan ka. Huwag magyadi ha. Kat, kumusta magtitrabaho mga edita? Nasayat la tamad. Aglalo pa ita ta adante inspirasyon ko. Tapno aggagat. Sika talaga, bulaan nakmanan. Ala, umawag ak tumanan no sa anak abisi. Okay. Agan anad ka dita. Sino mga ti kasarsaritan ni Manong George iti cellphone na tatang? Tikayim na siguro ah. Ay nawaw, sa anak amamati ani tumboy ti kasarsaritan na iti cellphone na tatang. Kat no nag-sweet da. Ken kita ang tiisam ni Manong. Kasla na in love tatang. Ay huwag nagpasaw. San ka di kabibrik dalaan ken Hazel anobya na? Katwan, nag-break da gapo iti dakas nga aramid ni Manong. Adala nga ro din tinubyana. Kung kumpurmi pa'y laang mati kachachat na. Ay, talaga babaero na yung tamanong mo. Sobra tatang, mangibabain. Siyak pa yan ti ichachat dagiti babae aluklukon na. Ay, nakakaasila ang dagiti babae aluklukon na. Sapay nagpipintas da tatang. Saan lang aday ta? Adamot ng tinatalgad at trabaho da. Ay, abaw. Urayin na siguro nga ikan iti Diyos iti pagsangitan na. Santo agnakan ti kapsa mo. Ay nawaw. Apa nagsakit ti panangkitam kanyak, Hana? Sino man ang ti babae kasarsaritam iti cellphone mo, Manong George? Awanin ti bibiyang mo no asino man day siya babae. Naa, kabibrik yu lang kinimanang hisal. Ita, adama ng ti baro a biktimam. Gagangay na Guwapo mo ngamin da tao. Ay na Manong, di mo urayan ang makarmaka. Si kaki di mo, Hana. Karma agagos. Una, adun ti babae a pinangnamnamam Manong. Saan kamot agwapo iti panagkunakket? Mo saan nakagwapo? Di awang ko mati mailaw an kanyak. Nagkatawa pa'y lang namin. Kumusta kayo ngayon kani Rosie, pare George? Nasayat latan, di na. Inabot mo na. At damanan, ti insend na, aladawan na kanyak. Pagno? Wan, saan nga ro tamo mo, ma? 3 times a day mutan, ang mga send iti ladawan na kanyak. Kaslasan kay mata nagkit-kita iti personal, pare. Saan pa adan to? Sa bagay,
Saan mat-arash? Tinapatag, kat adda ti komunikasyon mi pare. Wala. Kahit kasano, matuloy ta ka di amapan itisigod a papananta pare. Siyempre pare. Manual daw mo tin asaan ta anap-napan iti dayjay abara. Aba na, kabaybayag ka ang mangilokat itiri daw hana. Ay nawaw, tasi kapay ti makaungot akas ka manong. Amom lang aroden analamin dito luar. Di ka pa'y agyaman, talinong katakpay lang tiri daw manong. Itimplan lang aro dito ka ba? Naa, si kamot ti makaamu manong. Adda ti klasik inton bigat, saan amabalin amapuyat Ah, Takatawa pa'y akas ta. Kas kalag balay ti kasangar aramidin manong. no di mo kaya't agtimpla iti ka ba? Iawid ko ni Rosie dito balay. Iti kasta, adda mga sikaso kanya. Diwan, kita ag ano maanusan na ti kasta nga ugali. Hello, Rosie. Apay agli mo sungsungpatan ti awag ko, George. Pasensya kan kariring ko lang. Narabyanak namin ang nagawin. No kasta, nag-overtime kayo manan iti pagtrabahuan niyo? Gusto ka, Rosie. Kanayon ti overtime na yan. Okay lang, ta doble mo ti bayad. Huwag matkit di makaornong ka adagos no kasta lang, George. Oo na. Makaorno ka dagos para iti kalay sa ta. Marugi ka man ako na kun, George. Abay, di mo ka di kayat ti makikalay sa kanya, Rosie. Ay, syempre, kayat ko Oh, malagayo. Alang nga ron, ang pakada ko na, taag dapat trabaho kita, Rosie. Una yan ti kinaulbod mo manong George. Ay nawaw. Apay mananana, bigbigatan akas na ka. Nangagkuti imbagam iti nobya manong. Inbagam anag overtime kayo iti pagtrabahuam. Uray no ijay inuman mo ti nag-overtime ma'am. Kasta talaga, ading ko. Ay na manong, nakakaasi dagiti babae nga ululbudam. Apay ko guwapo ang may. Ay na. Di mo nga minan pakibiyangan ti love life ko, hana. Concern akla ang matking ka manong. Iso aka na yung kaapalagipan. Saan ko ka sa pulan na kita palagip mo, hana? Ngamen, amok ta aramidag. Ay na wow. Ay na wow. Silpon mat ni Manong George ti nakaparabaw iti lamisaan tatang. Nalipatan na, hana, anak ko. Sapay ado ti nag-miss school. Bayaan pa'y laang dita. Ta itiks nanto inton makaawin. At dati nalagip kong aramidak tatang. Anya maninday ta, anak ko. Di mo ibaga pakibiyangan ti silpon na. Kasta talaga ti planok tatang. Kita man no anya ti itsura deta Rosie anang isukatan nakin manang hisal? Uwan tatang, isukanukat ti nang ibrekin manang hisal. Ti ko na ni Manong mo kanak. At dati sa bale alalaki ni Hazel. Ay na tatang, di upagpatsyan ni Manong. Dayjay pay laang mat, analaing agulbot. Jakmat malukatan ti silpon ni Manong George tatang. Ngam kita am ti wallpaper na. Kasano ngayon dayta? Nalaing ni Manong George. Jakmatan mapugtuan no anya ti password ti cellphone na. Ngam kita am ti wallpaper na. Ladawan ti sexy a babae. Ay nawaw. Deta siguro ni Rosie. Isumat lang ti kunak tatang. Nagpintas kan sexy magagaya. Aguray ka. Apay anak. Kasla nagapumot iti photolab da ito aladawan tatang. Photolab. Tayman usong application ita. Mabalin mo nga i-edit ti ladawan mo tatang. Anya. Magawid akong pare. Oh, saan ka makisyat, pare? Saanin pare? Nalipatan kami di silpon ko. Ang mga nag-miss call man ni Rosie. Ay, nawaw. Talaga nga in love kan iti day dyan Rosie, pare. Wala.
iti amin ang nagbalin ang ubyak. Iso, ti kapipintasan, kin kasiksyang kadakwada. Saan lang nga rita? Naputa ko pa siya. San mo pa imat nakita iti personal pare? Kasano nga iba nga man napudaw? Madlaw, magkatagiti ladawan nga isesed na pare. Santay nga mo. No na-edit, tiladawan na pare. Santay mat nga eksperto. Si Kaki di mo pare. Umapal ka lang siguro manan. Iso kasta ti bagbagam. Ay, ako mati apalak ngay pare George. Malaki din. Agawid kan pare. Ang mga no makaungat ni Rosie no saan mo nga maichat. Narigatan ang mga no i-break na kapay. Italaang man ang nalagip ni Manong mo a Diyos ti aglabahana anak ko. Adda siguro ti date na atatang. Nangkukot nga agsarsarita da kini Rosie iti cellphone na itay. Ano kasta? Disidido mo ni Manong mo kin Ruset? Day tati saan tay nga sigurado tatang. Ngam sapay la kumaa. Taagbalbaliwan ni Manong. Nakakaasi dagiti babay alinukluko na. Uwan nga rod anak ko. Itap no makasawa mo lang. Narigan no pagbalinan na nga ayam ti amin na babae. Husto kayo tatang. Hinton kwan, isuntumat ti pagay ayaman dagiti babae. Narigat ti makarma. Iso ngay tapay lang. Panunutin na ko man dagiti bidot na. Agpasintro kita hana. Mapanak gumatang iti sapatos ko. An-anwam ti sapatos, Manong? Ay nawaw. Usarik Usarik no agdate kami kini Rosy. No kasta, desidido kan kin Manang Rosie, Manong? Depende Ay nawaw. Apay ngay adipindi Manong. Kunak man no kunam adesidido kan kin kuana. Depende lata Ungga. Pantayan mo't laang tipulo kan pantalon nga inlabak da. Ang mga nutakawin da. Sapay branded da gijay. Ala, siya kunti makamu Manong. Nagtudaw. Iunag mo tapos saan ang mabasa. Wan ka di. Alagarog. Nagrubata ko. Tibiling ko. Di mo liplipatan. Wan ka di, danag mo na yan. Sigurado ka kadiya dito yung restaurant ayan ni Rosie, pare George? Wen. Di ko na nakanyakit. Bistida amaron tinsuot na. Awan mati makita ka nakabistida iti maron, pare. Sabi saan nga grip lang. Ay sus, ang mga matnulino ko na ka lang. Naibagaan daw mo, George. Sino ka? Ay, siyak na ito ni Rosita. You can call me Rosie for short. Anya? Sige pare, sikanti makamo ang makisarita kan ko na. Urayan kalangan itiruar. Ay, saan di na? Dito ka lang. Kabaala mong dahita, pare George. Sige. Apa ya kas na tilangam, George? Kas na agner-nervyos ka matan. Imposible asi ka ni Rosy. Ngayon, sa bali mo tilangam kadagiti latawan nga insesid mo kanya. Siksi mo, napintas dahil. Si kakit din met, George. Siyak ni Rosie. Auntie ni Hazel nga ex mo. Lagi tinadawan nga isisend ko kan kakat naka-photo lab ngamin. Ang sana bali, talapimpintasak mo iti personal. Anya! Mag-awit na din na. Nakapagsarita kayo ka din ka ni Rosie? Uy, nalpasin. Nagpakadak mo't lang tinwana. Apay nga rin kas dati lang nga marimuar. Panagreknakit na loko ak lang. Ang timot gayam ni Hazel nga ex ko dahil Jaya Rosie. Pinagay-ayaman daklang pare. Anya? Saan lang nga rin Nakaputulab gayam dagiti ladawan nga insesed na kanyak.
Karmam siguro dayta pare George. Kasanumat ngamin. Adu dagiti babae alinuklukom. Itatako na madisidido kan kini Rosie. Si kamat gayam tinaloko pare. Ita, amomat siguro ang tirik na ti maloko pare. Nagawid ka ba adagaws, George, anak ka? Wala man no, adak si Dityo kini Rose. Nalpasan, tatang. Ay nawaw, kaya akas tati lang mga. Kasla saan ka maanaragsak? Kasaluman ngamin, tatang. Ay, napasama kaya. Lino ko lang, tatang. Ante maggayam ni Hazel da Rose. Anya, ante ni Hazel nga ex mo, tinakachat mo. Uwan, tatang. Ay, dahil tati bagbagak yung ganak ko. Tatang, seryoso ako makan ko, anak. Lino ko, pinangnamnaman akla ang gayam. Puto lang maggayam amin, tatang. Ay, hapaw. Ni, aping nga nagkatawa kayo, tatang. Ay, hapaw. Nalaka ka lang mamaluklo ko, anak ko. Nagusarda lang, iti puto lang. Namati ka mo tinatagaw. Hapaw. Ay, di ba niya? Basta talaga tibiyag. Sigurado akas tamay tinarik na ni Hazel idilinukam. Ay, nawaw! Di ka agaramid iti kalukwan, no di mo kayat adakas ti pagbanagam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.